Isi ka man na ginawang ka. Ginawa ko ato na mga di iningipang na ko sa iyang kaya sobra 20 kaya sumya dun siyang kaya Ramadan. Ato na mga di iningipang na ko sa iyang kaya sumya gada sobra 20 isang kaya bulan Ramadan. Ay kita di pamikiran na dinuman. Oh ay natitaro to sang kaapanaman, natitaro to sang kaapanaman kaman. Kaya nagiya panamar ka na miyanamar ka makaturong nagyalipat ka na kainuay inadun ka ang kamakapanamar na ang kamakapamito. Katawan ka yung kaya bulan na Ramadan nabata nila boro sa asrul awakiray asi miya tagut sugo iyang yauko si miya taguso tunay iba na gawi iyang mubaraka inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna anzalnahu fi laylatil qadr kamu to mi ano isa Quran itu susatiman akagawiyat tumu adi susang ibu danulan tumu adi susang ibu danulan karena benar ibu susang ibu danulan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr so Lailatul Qadr na tumu adi susang ibu danulan na susang ibu danulan na ayakat dinian na 80 agun teluragun akatinya na pala-palay oto simbol dan nabaru kandir baka pala-palay dengan simbol na ay gida akaw no katabuin kau to nasi mata tahu sa asrul awakhiray nasi imam bubegidaya wan tawa ay mga taw abud benamar nasi imam bubegidaya wan tawa ay mga tawa dito sa napanamar kandir ni ka makapalang laya yan nami sampai sa ingay asrul awakhir nasi tapagay na isa panggilaw kapupuasaan wah saya kadang pagkakagawa kapupuasaan au pamakalagiw paganay sugulan na Ramadan na di ka kumusan na di ka pa kumasarun awakira na bumrak ka pagkakagawa miya na yung mga dipili na ka di ka pa kumasarun awakira ino pa mga kuha na siya maragin kasi tami ka pa nakadun nabayat ng dugoy nari di asrul awakir nasibog hilaya nakatawan niya panamaramranawaya di amranaw na ayak panamarian na paganay na pumagpugisit tagunan na itangat na kailangan na magpagawa tanwanan na mabanoy asitan mga panamar sa asrul awakir kasi tanong kilala wan tawa ay mga tao alayamit tidong duwabiyak sa kinuman kaya matubag ubira na bang ito balidaw na kaya man na yung sadar na malasos sarili na disumpangan nito niya si iko din yan di ikipro ayat na si iko luma na si iko din yan di ikambil baga si iko mga subuhan na katatawa naman yan si iko mga lalaman o Allah subhanahu wa ta'ala siya budka yung kaya sarol awakir na si kilala awan tawa itido mga muslim na asar po makapag-ingaran sa muslim lagi man ang mga muslima natanong sila nga klase Muslim paling muna. Atau ni paling muna digilay. Ikadua Muslim na Muslim diberkan uwi na nababuto. Ikatadua Muslim na Muslim diberkan uwi na nababuto. Nari, syabutyo ayam betuan sang Muslim paling muna nagiutus mga tawa mapasang ikapelingunan. Katiru ang na kau to seminar na sungkaw na pinaging imam mulia. Yang aku kuakan umapi. Rakyat penasih itu dan siang apa palingunan yan. Nama apa penasung mungko seminar nama tangas. May itu nabi. Adi ni mado kapakata sudi muhadhar. Patang pelatur gua keramanya. Nami abada pun aku ini dia. Sana muka di kami atas. Allahu Akbar. Muslim mama pasang ika palingunan. Yang aku kuakan umapi. Kena begini ni dua muslim. Ika dua muslim. Na muslim tiga kena budak. Uwe na kena budak. Ipagay na kanababuda na awan tawa o tuwa mga muslim nagyutos o mga tao at piliran din susubuan o Allah piliran din sa seminar at isiram naging ibubuda-buda kama mati na iniyang katawan kama niyang dinadi katawan yang aku buat kan mga yung leader na kao to sa seminar alalan sa surga tadi yung pengimenar kadi pengipinulo sa neraka ini tapi dia pernah Gak bulu-bulu beras surga kana beras surga ka. Juga tawan apa narima ini yang meranau. Nah ada benami yang negara kanona. Mata nanti nga naung tanong mga beras surga. Nah benar ti itu bakal sisa di ubedano. Asal ti itu anak kasanaan yan ada nama berenang neraka. Nah sudah kasanaan yan di nama berenang neraka. Nanti utai pama pranuk ke nabi pranuk ke jadunya. Tapi tep kab sama pranuk ke na.
Allahu Akbar. Tunganay kat na ditaro to sana Panama. Itu dia Muslim adi berkai na uwi na kenapa Buddha. Na ikatalawa Muslim na Muslim adi berkan uwi na kenapa bungan. Ang tawa o tuwa mga tao. Yudo so nga tawa manigiran. So kadero wallah. Manigiran so nga katigan akadero mga ulama. Kadero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na managuka na tangina. Napakalambo sa niran o diwangan tangina. Na niran tumulaan si ko mga pusuyan. Allahu Akbar. Dilo na kau na agama ini. Ay, tiginar kay mamu mga anak sa amin. Dilo ang kau na agama ini. At tiginar nakar kayo mga anak sa amin. Yang aku pakan uang apa? Bayang siap taruh masuk kita bunga ngaduk. Katawanya ini nak tarik tiba wigma. Tarik tiba ijma. Tak bahasa Arab. Nah, katawanya ini nak umana ada buat. Asomara tak unak gunung. Asomapia unak gunung tanong. Tanong masuk baju dia paling tak umang ngaduk setanong. Adi mana maparo buat tanong itu. Wah, surang rumah kasus supakung agama. Nak gunung. Nah, sama na ina pagi siyon tano. Ginawa ko atong na mga day kapag Islam kay manto. Ang iya sugagama na. Makararang ko may agama. Sumuliya. Languno ko na kabubatada niya na saukit. Nanto na ipidero Allah. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffah. Wala tattabi'u khutwati syaitan. Inna syaitana lakum aduwwun mubin. Kung sosirano tuwati ko Allah ang yamaratiyan. Asundigan ko agama. Sa languno. Langun kaffah. Dan sa bangon belata. Na isang tanong man nakapag Islam tanawain. Mag-Islam ako awan. Uwi na sabi daw kay paratiya yan. Paratiya ka. Nauluman ako ka umulog subas. Baka na ako ka. Uwi na ba. Paratiya ang rano. Nauluman ako ka mananagit. Ang amat na natin nga niya diliga dugo. Pamanami itong tong ako. Kanatalit ako. Ika dugo panaparatiya ang maranawa yan. Bila nanti ginawa ta kay kali nga napaka-preliniti ang sa gumang adi ko sungkuran. O pa man ang kita mo to na ibelag-belag sa sungkur. Allahu Akbar. Nabadala sa anong agama. Yang ako kuwakan. Badala sa anong agama. Napiyo ka mo sa lima ko. Nagtakin ito sa iya. Ba't kay kapag sila. O pa makakasulit niya. Kung susuldi ka na ulo. Nasunabas na migugulo. Nari. Sumanso Allah na ayapitir ka nakasulit si ikawagama sa kalangulango niya. Nah, ilayin tanong man. Ano mo na kaya gato na yung paratiya niyan. Nasabi na yung paratiya ya. Kana mato na manok sa muna ah. Mata na ka di masumbu di doon ng ibigay sudi na ka di ban. Tara di man ang kawasan. Di ka na guban sa akap kebendinya. Yang aku kan mau mampir katawan. Upama ka pula sa ibaratan na lagi doon ng opias sini. Tadi gitu na paratiya penamranawa ya ini berusaha warisannya. Mata nanti ya kami berat-berat. Apa mana dia mesti berusaha warisan kan? Yang aku kok upama kan berusaha ada di dia pekan. Bila ini kan ada di Madura apa suara ini nak bengkak. Tapi di pinggir kami berat-berat. Kenapa mana untuk di berusaha? Upama kan di berusaha nanti kalau lebih bahasa. Kenapa mana untuk berusaha mahal? Kailangan namin bayan nakasarat yan. Nakagis ka na yung kapakarati ang nakapisa. Nakikita ka mang wala ay pibigay di lagi ini. Kasami na pang alilinita. Kumagatos ibu na sa puno. Isa kami doon na magatos ibu. Matang di ka masya-siya. Napudurilam na maranaway. Sige na gito maswili para ganak mo. Iran. Allahu Akbar. Iba ko na di nga sila doon pagana ka para mas tayo. Di ka mabukusan nila kami yan. Ano ko dibuga sa batas. Lagi dia puja sami. Ayang kanayawa susah sa adungan na mawin. Isyo na kaman, wala pa parangayan wagama tanong sigo ka mabalaya, wala pa parangayan wagama. Adun. Ano di ka pa ka mo bungaroma. Nakulay pagi siyo. Dua. So parangay niya na gusto wagama niya. Lagi maranaw. Ano niya pa sa daging na wataka? Atau lang niyo, uli suwani. Allahu Akbar. Kena mayaman na magupunya ramai dia yang Yesus sabun tidak. Mata na pilihnya menagi minta mata pun na idursi. Adi idursi na ipannya. Mata na tinggal oke. Makawing manguna piya matokan yang warisan nila. Ayla pipikirannya udah dipersa. Na ba dipersa ang ditano ko mga ginawa tanwa sumahar. Nakanabaanan argo buboy. O pamakat mama tano malutang kay buboy. Masati man ko ano ko niya na di nga malutang. Nanti sekali dua tapu tu dia teng-teng ka. Nama tanu yu berbeza dekat dunia. Mata nak dia kata nak teng-teng. Beramai kawan.
Yang aku kuha ka naman, anak para nga isiiwag, na ayap pa namin ang sakit-sakit, nakabata nga